Ingon si Oliver, ngahan, katulog na. Ayaw naglihok-lihok dira, kay basin maka-bullseye ko karon. Naigking jud ko siyang bullseye oy. Murag lain man paminawon. Sa moto nga hayag na ko nakamata. Paglingi na ako sa peak side, wala naman si Oliver. Ulawa sad ani oy. Ako pa'y nakilaag, dugay pa kay ko kamata. Sa moto nga gadali kog bangon, dayon naligo nako. Nitabang din kog luto sa mama ni Oliver og nag-istorya me. Hangtod sa nabot among topic nga ikatulod ay ko nga babae nga gidala ni Oliver diri sila ha. Medyo ni ulbo gyud akong kaspa. Bantay lang yun ni si Oliver. Pero yung iyang mama, pero feel na ko gang, ikaw na'y last madala ni Oliver diri ba? Kay sa tanan, ikaw ang pinakabuotan ug ikaw pa jud ang pinakagwapa. Mura jud kog naibtan sa tunog ko. Mas gwapa pa manday ko kaysa siyang past. Sige na lang, i-erase na nako ako ang kalagot og selos kang Oliver. Ug pagkataod-taod ana, kay niabot na silang Oliver. Ingon pa si Oliver, nga manglaag daw may siyang lola. Sumoto nga nang laag jud mi sa lugar siyang lola. Nag-stay pod mi didtog mga isa ka adlaw. Bibo kaayo among chika og tabi-tabi siyang mga igagaw. Mga buotan pod kayo sila. Sumoto nga sulit kaayo akong pagstay sa lugar nilang Oliver. Nalipay kay ko og mga memorable kayo ang mga nahitabo. Og hantod sa milabay ang panahon. 1 month na mi ni Oliver. Pagkabuntag pa lang nakadawat na kog message nga happy first mansarihan. Dayon pag-abot na ko sa office, naapay gapa-deliver og bouquet of flowers. Napay cake og letter nga para sa kuha. Hanggang kilig tawon ko eh. Abi ko man og patay ray hatagan og buwa. Apil po day ko. Ingon dito, nga hayhan, happy first mansary. Sorry han, gabi pa kayo ti ka makuha, kay naa ko'y importante nga buhaton. I love you han. Pero pagkahapon ana nga padulong nako sa out, nakulbaan kay ko. Kay naa may mga pulis nga nangita sa kuha. Dakpon daw ko, kay naa daw ko'y utang. Unya kong utang nga nasa papel, kay 350,000. Aha ka dyan. Perte dyan akong rason sa mga pulis nga dili ako'y nangutang ana ug wala jud ko'y utang. Ingon ko sa pulis, nga sir, bisan mamatay pa ko karon, wa jud ko'y utang ngayon ani kadaka. Tabag ang pulis, ay ma'am, kuyog na lang namo sa station aron didto ka mag-explain sa among head ma'am. Tubag ko, hakadyo sa sir ha. Tawagan sa nako akong uyab nga pulis pod. Kaya ang nasa kong unahuna, basin modos ni ba? Patay jud ko. Sumoto nga gadali-dali din kog dial sa number ni Oliver, pero out of coverage man siya. Ug ang ako ang kuya pod, kay dili motubag. Kakuya po na jud ko sa kuang kahadlok. Sumoto nga wala ko'y nahimo, nisakay na lang jud ko silahang patrol car. Ulawa lagi jud kaayo kay daghan ang galantaw sa mua. Sige jud ko gunahuna og naunsa na jud ni akong kahimtang kay wala man intawon ko'y utang oy. Ug mas nakuratan ko, kay giagian raman namo ang police station. Mong nireklamo ko. Ingon ang police, ay ma'am, napamikwaon sa Bicas station. Sa moto nga gikuha juday na kog balik akong cellphone o gitawagan si Oliver. Pero, moring man, pero dili niya tubagon.
Hasta pod si kuya. Ug hangtod sa naabot mi sa naay nag-checkpoint. Nangutan ng isa ka pulis kung asa daw si sir. Then ingon tong isa ka pulis nga tuwa tong may tent. Mitubag po ng isa ka pulis nga, o sige, kay naami gid ako para niya. Pero wala jud ko nahimo. Gidala ko nila kung asa daw nahimutang ilang head nga tuwa daw sa may tent. Pero sa wala pa mi kaabot sa may tent, nihangyo sa ko sa mga pulis. Nga mo-chat sa ko sa akong mga pamilya. Nga akong chat, kung maunsa gani ko, kalgon jud ta mo kay di jud mo mutubag sa akong tawag. Bitaw, ug maunsa gani ko, pakaligon mo. Dayon gisend na ako. Mao jud na ako ang gi-chat sila oy. Ambot kay galagot jud ko ug kakulba ako ang na-feel ato nga time. Pero pag sulod na mo sa tent, kay naka-off man ang mga lights. Nakulbaan na kay ko ug nahadlok na jud kay ko. Perte na kong pakiluoy nila nga dili lang ko nila unsaon. Sikog balik-balik og ingon nga wala ko'y sayop ug wala ko'y salat. Dayon pagkataod-taod ana, kay naay lights nga nisiga. Mura bitaw siya lights nga pang Christmas tree. Then paglingin ako sa likod, aha ka. Si Oliver man di ay. Ingon siya nga happy first mansarihan. Ug sorry. Mura jud ko kahilakon nga murag nalipay, nga murag galagot, nga wa jud ko kasabot. Ako siyang giingnan nga ahakan nimo eh. Kahibaw baka nga hapit na ko atakihon. Ug napalang ko'y sakit sa kasing-kasing, basi namatay na ko karon. Nasuko jud kayo ko ato. Kay murag sobra raman kayo. Ingon si Oliver, sorry na han. I love you han. Pero naglagot og nasuko na jud kay ko ato. Ingon si Oliver, sorry na gud han. Abi ko man og ma-surprise ka ba? Ready na ra ba kayo to? Ug gitudlo niya ang table nga naay mga nakabutang nga mga pagkaon. Ug gitudlo niya ang table kung asa nakabutang ang mga pagkaon. Ug naa pa gyoy bed nga naay mga petals. Aha ka jud lagi. Mura kog kakataon nun, pero naglagot pa jud ko. Kasige lang yun nagpangayog sorry si Oliver sa ko. Gilantaw na ko siya oy. Mura na gid siya looy kayog na. Moto ako siyang giingnan. Okay, sige. Pero ayaw nag-utruha ha. Kay basin mamatay ko sayo. Sumoto nga niya ko siya na ako. O gikisa niya akong forehead. Hingan siya. Nga salamat han. I love you. Mga una ta. Sumoto nga nangaon na nga kami landuha. Romantic pa jud kaayo kay napadyoy pa kandila ba. Og ningon po na si Oliver nga didto daw may matulog. Pangwaon lang daw to niya ang mga petals. Og dili na daw ko dapat mabalaka kay nananghid na po daw siya ni kuya. Og didto jud mi nangatulog. Promise, nangatulog ra lagi mi. Sumoto nga okay raman pod ang dagan sa mong relasyon ni Oliver. Pero, isa ka adlaw ana while nang laag mi. Nikalit na nag-ingon si Oliver sa kuha nga i-assign daw siya sa laing lugar. Nakuratan ko. Ug nag-uolpod ko. Kay kabalo ko nga malayo siya sa kuha. Nangutana lang ko niya kung kanusa siya mularga. Nitubag siya nga pagkaugma daw dayon. Natingala ko kung anong kalit-kalit man. Pero ingon si Oliver nga dugay na daw niya na dawat ang request nga ibalhin siya. Pero wala siya'y igong kusog para isulti sa ko. Nalain ko. Naghilom ra ko. Ug ako siyang giingnan nga manguli sa may.
Siguro nakasabot ra po siya sa akong feelings kay iyaharman po kong gipasagdahan. Sumoto nga paghuman niya hatod sa kuha, niuli na siya. Pagkaugma na, gapaabot jud ko nga mohapit si Oliver sa muang balay. Pero wala man. Si Oliver nga love kayo nako, wala lang man ming hapit para mananghid sa kuha nga mulakaw na siya sa layo. Wala ko sabot sa gibatin. Sakit man kaayo. Ug ang masakit pa jud, kay wala man lang siya nag-message sa kuha. Walay message bisan isa. Sakit talaga. Gusto nung takay ko nga ma-message niya, pero para asa pa man. Unsa man ang ako ang i-message sa iya. Naghinilakay rajud ko atong adlaw ug atong gabi una. Dayon nakit-an na lang nako ang post ni Oliver nga na-caption nga far away from you. O dito ko nakahilakog ayo. Layo na yun siya. Gibiyaan ko niya. Daghan na sad kayo what if sa akong nahuna. Nga naman. Nakapangutana ko kung love ba yun ko ni Oliver o gilove ba yun ko niya. Sakit talaga. Nagbinuntagay jud ko gihinilakay ato. Sumoto nga nakadecide ko nga mo leave sa ko sa trabaho. Bisag 1 week lang. Gusto ko mo pahuway. Gusto ko mo palayo. Gusto ko og bag-o nga environment. Gusto ko mag-move on. Kay sakit kaayo ako ang kasing-kasing. Sumoto nga miadto ko sa probinsya sa kong lola. Sa side sa kong mama. Nalingaw rapod ko di adto kay naaman ko'y daghang igagaw. Nang laag mi, nangaligo mi, ug daghan pa kaayo mig mga gipangbuhat. Ug syempre dili mawala ang chika-chika namo. Nahugyaw rapod kayo mi. Pero every time nga maginusara ko, makahinumdom gihapon ko sa kasakit sa kunabate. Samot makadungog ko og mga kanta nga sakit kayo. Ug sa tinud-anay pod, gimingaw gihapon kayo kong Oliver. Then napay one time nga nakit-an ko sa kong igagaw nga gahila ko. Nangutana siya kung naunsa ko. Ako siyang giingnan nga gimingaw ra ko sa kong mama ug papa. Wala ko mitugaan sa kong igagaw sa tinuod nga rason kung anong gahila ko. Pero wala na ko gi-block si Oliver. Kay para og mo contact siya sa kuha, dali rakay ko niya i-message. Ug niasa pod gihapon ko nga unta isa ka adlaw kay mo balik siya. Ug balikon ko niya. Pero nakapangutana pod ko sa akong kagulingon nga kinsa ra gud ko. Then hapit na mahuman akong leave ato. Kinahanglan ako muli. Pero giapas ko ana ni kuya. Iyang ginan si lola nga wala daw ko nananghid niya nga moadto ko diri sa probinsya. O gisultian po ni kuya si lola kung unsay tinuod nga rason kung anong naabot ko sa iyahang balay. Wala dyan ako napugngan nga mohilak while gaistorya mintulo. Gitamagan pa ko sa kong lola nga, hinday, may rason ang tanan. Dili na to pwedeng pugngan siya kay trabaho na niya. Ako lang maingon sa imuha kay pagpakaligon ka perme. Ayaw padala sa mong emosyon. Lumalabay lang ang tanan inday. O gigakos ko nilang duha. Medyo na okay gamay ako ang pamati. Lahi rajod og naay mo comfort. Og giisip ang good pud nako nga bulag na mi ni Oliver.
mo nang sakit kayo. Sumoto nga pag-ugma ato kay nanguli nami ni kuya sa mong balay. New beginning na sad. Balik ko sa akong trabaho. Then milabay ang pila ka adlaw ana. Nami gala with friends. Nitabok kami tawon og laing syudad para lang makalaag sa usa nga sikat nga bar. Ug nakahibalo na sab sila sa nahitabo sa kuha. Mo nang gora kayo sila nga ilaag ko. Ug didto, perte namong inom, tagay, sayaw, ug perting kiat dyan namo. Pero naay kalit nga ni dool sa mo nga lalaki. Pagtanaw na ako, ako ang ex. Si Paul. Nangutana siya kung nganong naabot ko dito. Ug ako siyang gitubag rapod, naaman gani ka. Nung di katawar ako. Nangutana pa si Paul kung kahibalo ba akong kuya nga na ako dito. Pero wala na ako siya tubaga. Mong nilingkod siya sa akong atubangan ug niingon nga iuli na daw ko niya. Pero wala yun ako siya pansina. Kay galagot paghihapon ko niya. Sumoto nga gapadayon ra gihapon mig inom og party sa akong mga Jamaica. Ug si Paul, gisigil na siya gahagad sa kuha nga manguli na daw ug ihatod ko niya. Ug tungod kay samo kay siya, ang galagot na kay kuniya ako siyang giingnan, nga ganahan ra gani ko makalimot. Makalimot ninyong mga pulis. Gaparehas lang mo. Ug dili gani mo mag-cheat, kay biyaan ra ninyo og diretso. Ug didto kay nakahila ko. Nitulo jud akong luha nga ako ang gipugngan og tarong. Pero nitulo jud. Gusto na ko ipagawas ang tanang kasakit nga kong gilom og pag-ayo. Habi kog okay na ko. Pero dili pa di ay. Ako na lang gipahiran akong luha ug perte na akong sayaw-sayaw. Napay lalaki nga nakigsayaw sa kuha. Pero galagot ko kay na may pahawid-hawid sa akong hawak. Manumibalik ko sa lamesa. Pero nagyapon si Paul dito nga gapaabot. Ug nikalit na siya ingon nga enjoy the night sa Claire. Bisan karon lang para makalimot ka sa mga panghitabo. Nakuratan ko siyang gistorya nga murag kabalo siya sa nahitabo. Gismailan lang nako siya. Ug didto ra gyud siya sa table nga gapaabot nako kung kanus ami manguli. Hangtod sa naka-decide na mi sa ko mga Jumega nga manguli na. Nag-check-in rami sa usa ka hotel. Gihatod mi ni Paul dito. Then pagabuntag ana kay nibalik si Paul sa hotel. Napay dala nga mga coffee nga para sa kuang mga Jumega. Mobalibad pa unta ko nga ihatod ko ni Paul. Pero iyahadang giingnan si kuya nga nagbar ko gabi ug diri ko sa hotel natulog. Aha ka juligid. Nakulbaan intawon ko kay lahi raba akong pananghid sa kong kuya. Motong dali intawon ko kaligo dayon gailis. Paghuman ako ilis kay nang naog nami o gabiyahe nami ni Paul pauli. Well, gabiyahe mi. Ingon si Paul, gabuwag mo ni Oliver. Pero wala ko nitubag siyang pangutana. Ingon si Paul, nga Claire, gusto lang ko mangayo og sorry si mo ba sa mga nahimo na ko si mo. Sorry kayo, Claire. Tubag ko nga, okay ra gud ay. Humana ang tanan, Paul. Tubag siya, nga lagi, ug pwede palang mabalik unta. Ug wala na ko nitubag niya. Hantod sa nabot nami sa balay. Ug tuod, naa si kuya. Ug isog kaayog nilantawan sa kuha. Sumoto nga pagsulod ako sa balay. Nag-istorya ko ni kuya. Gikasab-an ko niya.
ngano daw ko. Nangayor po kog sorry sa akong kuya, kay kabalo ko nga sayop na ako. Ginan ko sa akong kuya, nga dili na daw nako usbon. Og nisad po ko sa akong kuya, nga dili na ko mamakak sa iyaha, og dili na nako usbon. Sumoto nga sukad atong encounter na magbalik ni Paul, sige na siyag chat sa kuha, ug sige na po siyag adto sa moa. Si Oliver, wala na ko'y balita siya. Then si Paul kay sige lag pangagdaglaag sa kuha. Usahay mo balibad ko, pero usahay kay mosugot pud ko. Siguro way pud to nako para makalimot kong Oliver. Ug sa tinud-anay pod, wala naman ko'y feelings kang Paul. Past is past naman siya. Pero always lang yun ang gaparamdam si Paul sa kuha, nga malipayon lang. Pero always yun ang gaparamdam si Paul sa kuha. Napa siya'y mga pa-bouquet of flowers, cakes, chocolates, nga permi niyang ihatag sa kuha. Nakaingon gyud ang uban nga basin gabalik daw may. Pero wala jud may gabalik. Kay bawon ako niya. Kailan ako niya. Dili nako magpakamarupo. Ug hangtod sa miabot ang December 25, Pasko. Kami lang tulo nilang kuya ug yayang ang nasa balay nga nag-celebrate. Ug taud-taud ana, naay nag-doorbell, naay nagpa-deliver og bulak. Pagtanaw nako, kay gikan daw Mr. P. Una-una nako, basin si Paul. Pero taud-taud lang, kay naabot na si Paul ug naapoy dala nga mga bulak. Nakaingon pa ko niya, nga kagastos ba nimo Paul? Ikaduha naman eh. Ug mura siya'y natingala sa kong giingon. Ug pagka New Year pod, naapoy nagpa-deliver sa kog bulak nga from Mr. P gihapon. Abi na kog ka Paul gihapon to, pero natingala ko kay pagkataod-taod ana, naa na say nagpa-deliver og bulak. From Paul ang nakabutang. Nahibuong na jud ko kaayo kung usara ba ni si Mr. P ug si Paul. Nayabag naman siguro ni. Sa moto nga New Year na sad, padayon ra ko sa kong life. Nayusahay nga mingawon kong Oliver. Ug kung mingawon gani ko niya, dili na ko mapugnan akong kaugalingon nga mga stalk siya. Pero wala may update iyang timeline ay. Manang wala jud ko'y balita siya. Then one time ato kay nang laag mi kay sinulog man. Dili unta nako ubanon si Paul pero mamugos man yun siya. Sumotong gikuyog na lang namo. Then aha ka pa jud kay kaming duha ang gitripan sa akong mga Jumega. Gipicturan minilang duha. Sige pa yung silag sungog sa kuha nga kinahanglan daw nga nakaakbay si Paul sa kuha. Sa motong isabay rapod ko silahang mga kabuang. Mugperte yun namong lingawa. Mugperte yun namong laag atong adlaw. Pagulin ako sa balay, higda diretso. Kay gikapoy kaayo ko. Then pagtanaw na ko sa online, nakurat ko. Kay gipost man Hinoo ni Sofia nga akong amiga ang among picture duha ni Paul nga kamiran duha. Daghan kaayo ang nag-comment nga gabalik day sila. Napay congrats. Napay niingon nga naado sa ex and true love. Nag-comeback lagi daw mi. Aha ka dyan. Ug daghan po kaayo nag-heart reaction. Muna yung mga comments nila nga kasagara nga mabasa na ako. Pero, nikalit lang nag-chat si Sofia na ako niingon nga nag-sad reaction daw ako ang ex. Nangutanap ako kung kinsa na ex. Ingon si Sofia nga si Oliver daw. Nasyak jud ko. Nganong karon pa man siya gaparamdam. Ug natingala pud ko kung anong wala na ko nakit-an ang reaction ni Oliver. Sa moto nga gadali-dali kog lantaw sa mong konpo.
og nakahilak jud ko kani. You can't reply to this conversation. Giblock ko niya. Kung sa una, nagtagbaw pa ko ginulatay siyang message. Nga unta, nga basin, one day, mutsyat siya balik sa kuha. Nga basin, balikon ko niya. Pero karon, wala na jud. Kay giblock na ko niya. Ug nibalik ang tanang kasakit. Nga abit yun ako okay na ko. Sakit man di ay gihapon kayo. Sumoto nga milabay ang panahon. Hangtod, COVID time na ni. Strikto na kayo ang tanan. Ug di na ka basta-basta makagawas. Motong nahilig pod kay kog TikTok ani nga time. Nahilig pod kog pananom og bulak. Then one time ana, kinahanglan ko nga mag-grocery. Ug daghan pa jud kaayog mga checkpoint ani nga time. Sumoto nga pag-abot na ako dito sa may checkpoint, ang temperature nako kay 38 man na. Sumoto miingon tong frontliner sa kuha, nga ma'am, taas kag temperature. Inom sa og tubig ma'am, unya pahulay sa dire. Ituman na lang ko o galingkod ra ko sa may checkpoint. Naman say mga bangko dito ba. Pero, nako'y nakitaan nga usa ka pulis, nga murag familiar man kayo. Pero di ka na ko maklaro iyang nawong, kay nakamask man. Ningon pa tong usa ka frontliner nga, ma'am, inhale og exhale lang ha. Ug dili ganini maubos imong temperature ma'am, basin dalhon ka namo. Nakulbaan ko gamay. Dayon, niduol tong pulis nga familiar kayo nako. Ug niingon nga kalma lang Claire. Nisiga jud ako mga mata. Kay nakaila jud ko sa iyang tingog. Sure kay ko nga si Oliver to. Motong ni tan-aw og nitotok og balik niya. Pero mulingeyo ra na siya. Pero bitaw, nalipay man ko. Pero mura mag napoy kasakit niya ako na feel. Wala jud ko kasabot. Then pagkataod-taod ana, kay gikuan ako og temperature ni Oliver. Ingon siya, nga 36 ma'am, normal na. Pwede na ka muli. Pero paglantaw na ako, kay 38 pa man gihapon ay. Nagtutok ra na siya nako. Pero nilakaw pud ko. Wala na lang ko nangayo og pasalamat niya. Kulang pa to siyang gibuhat sa kuha ba. Then while padong nakog sakay sa akong motor, nidool na siya sa kuha og niingon, nga Claire, inikuli ni mo ha kay pagtuob dayon ha. Painom og tambal. Mo smile ron ta ko niya, pero dili man day niya makita kong smile. So motong niingon ko, nga salamat sir. Aris ako. Ka-caring ba niya ay? Ma-in-love sa tagbalik ani. Hanaan na day siya dire i-assign og balik. Pag humana tong hitabua, kay wala nami nagkitag balik ni Oliver. And then one time ana, while nag-online ko, nang-stalk na pod ko ni Oliver. Pagtanaw na ako, wala na ko niya giblock. Pero mura kong mahugno sa akong nakita siyang my day nga na caption nga soon. Dayo na ay picture sa usa ka singsing. Hambot oy nganong kahilakon ko. Nasamutan pa yun ipagtanaw na ako sing status in a relationship. Kang kinsa ka ha. Murag dali ara ba niya nakakitaglain ay. Sumoto nga nakadesisyon ko
nga magtagay mi isa kong barkada. Pero wala ko nag-ingon nila nga nasakitan ko. Ako lang giingnan nga mag-enjoy lang gud mi. Ug hantod sa naglami na mong inom, medyo nangahupog na mi. Dayon nagdula mig truth or dare. Then pagtunong sa botilya sa kuha, ang akong gipili kay dare. Og ningisi na sila taman while gilantaw sa kuha. Natingala ko og ngano, pero dako kay nag-smile sa ko si Sofia. Kay siya man ang nangutana sa kuha, kay siya may kaatbang nako. Ingon siya nga lyrics prank ni X. Nisiga jud ako mata ug perte nila kahugyo. Ingon ko nga ayaw na oy. Pero gikuha na ni Sofia ako ang phone o gihatag sa kuha. Ingon siya nga panindigin na imuhang gipili. Lyrics prank my loves to Oliver katong chorus ha. Tubag ko nga, huy, dili ko ba? Hiyati kay mo. Pero gi-cheer jud ko nila taman oy. Aha ka lagi. Gisige jud ko gunahon na ug hantod sa nakadesisyon ako nga himuo na lang nako. Kakulba na lang jud. Walay kabot ngan.